Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mao ni si Dr. Kagapi. Usab live na sad ta, grabe ka ulan sa gawas. Kung dili ulan sa gawas, pasabot na, replay na yung paminaw. So nato rin sa Davao, grabe ka ulan since gabi pang ulan. So most probably di kita ka sa baha. So katong naminaw na nasa Davao, pag mo na magbaha siguro kay dako gid kayong posibilidad na magbaha na sa inyo. Labaw nagtigbaha mo kung gusto gid kayong ulan. So may buntag yatanan kay sa taga-paminaw sa DXUM 819 Doktor sa Kahanginan ta karon. May buntag kay Engineer Ronel Mandresa, mao na to sa booth nato na engineer. Kay Station Manager Roy Johnson, kay Sir Ding Dukot ug kay Sir Dennis Lasso, mo to ang radio commentator ganina bago ko ni sulod. This is me. So, ang Doktor sa Kahanginan, kung kinsa man tong gusto mag-text or mag-comment lang mo sa Facebook kung gusto nyo. Pero natay text number 0991-215-3123. So, usabo na to. 0991-215-3123. So, manang number nato sa Doktor sa Kahanginan. Bali, ang kwan yun nato is kung mag-text mo sa kuha, butang mo na siya, forever mo na siya na diya. So, katong mga wala na ako natubag na last week, kay every Wednesday lang man ta, once a week lang man ta, tubago na ako, gyapon, ay kabala ka, text lang mo, punta, dili emergency, kay di ginato mo, kuan, di na to may balaan kung kanusa na to masturyahan na kay daghan-daghan man pud ni napoy mga commenters sa Facebook, napod tay mga texter gikan sa Lagyo, so daghan-daghan gid kayo ang mga kwan. So atong topic mangud karon kay nakoy istorya sa inyo, medyo dili siya related sa baha ha. So kani mo gunong pasyente nisulod siya sa kuha. Dili na to kung ano ng pangalan sa pasyente, pero common man guni siya. So, kato lang na particular na pasyente, gusto lang ako i-kuan sa inyo na iyaning naitabo sa iya. Okay, so sugod siya, babae siya na pasyente. Uso sa iya tong hubag-hubag. Hubag-hubagon siya ba? Dagan manubo sa iyang lawas. Karon, makita ninyo ang hubag-hubag niya, masiyasa sa lawas, pwede sa diri sa may tiyan dapit, sa likod. Nga na gyud siya. Ang ginabuhat niya, ginaano lang niya, ginababantayan lang niya, usahay nagainom siya og amoxicillin og iya lang. Wala siya ni nagtanaw og doktor, amoxicillin niya ato siya sa pharmacy. O gitagaan po siya amoxicillin na walay reseta. Okay, so inom siya amoxicillin. Karon, siguro mga 1 week na. 1 week na yung samad. Pagka 1 week siya yung samad, grabe ng hubag, ni tako na. Mura na siya kumo katako ang hubag sa iyang tiyan dapit. Karon, katong ano siya na naggawas na to yung nahilanat na siya. Nagluya na siya, wala siya gana makaon, sakit kayo ang lawas, di na guys siya katulog. So, ang naitabo sa iya, ni ana nagid siya na, ngayon nag-ingon sa iya na, ano ba, busluti na imong kwan, kung ayang silingan, ingon na yung silingan, buslutan daw tong yung samad. Okay, so gibuhat niya, gibuslot niya, gikusi niya tong iyang tumoy ato, di ba? Naman na siya mga mata. Kanang ginayon niya mata-mata. Matagtiki, basta kanina na sa hubag-hubag. Karon, gihimo niya to. Pagkadugayan after 2 weeks, wala man gyapon nawala, pero mas dako pa sa kumo na karon. Namula na samot. So, wala na siya choice. Niadto na sa doktor, niadto na siya sa ako. Pagsulod niya sa clinic,
sulod sa klinik. Pagtanaw pa lang nako niya, murag ana nako na naagi ni siya ano ba, sakit. Sa naong pa lang sa nilakpuan ug sa iyang gisinina. Kay ngano ko kabalo na gilanat siya kay nagdubli-dubli magsinina. Makitaan man nas doktor. Labaw na ang itsura murag wala siya, dili siya presko ba, wala siya kaligo siguro or naligo siya pero ang naong niya medyo nagluya na gyud. So pagtanaw pa lang nako kabalo na ko nagigini ano ba, nagini problema ba. So naglingkod na sa sakwa. Gistorya na niya tanan. Sa pagkastorya niya sa kuha, gistorya niya na nag-take day siya o nag-inom day siya og amoxicillin. Unya nangutan ako, yun sa niyo pag-inom og amoxicillin. Yun siya na nagsugod ko 3 times a day. 500 milligrams daw to siya, 3 times a day. Pagka kinugmaan daw, kay wala naman ni talab, nag once a day na lang daw siya. So, sa akong nauna, patay tani ron. Kano saan mo ni ginainom ni amoxicillin? Ay siya na, akong pasabot ba, kung nag-inom na ba siya amoxicillin before? Yun siya, kada mahubagan daw siya or kaning mga matagtiki, nag-inom daw siya amoxicillin. So, anak ko wala siguro yung naminaw sa doktor sa kahanginan or wala naminaw sa kong papa. So, kani siya, kato pa lang na storya, kabalo na ko na ang iyang kagaw, resistant na sa amoxicillin. Pasabutan na, dili na siya matalab, unsaon ni mo tama pag inom sa amoxicillin. So, kisa man tong naminaw, ang tama gidana, 2 times a day for 7 days. Pero, ang mas gwapo gidana, magpakita mo doktor kay makita mo sa doktor na di mo ni madalag amoxicillin ng samara ni or kaning kagawa ni, makita mo na niya, dili mo na siya isa ka tambal, maayo tanan. So, nag-story na sa sayang kahintang. Pagkasunod niya giingon sa kuha, after niya giingon sa kuha na nag-inom siya amoxicillin og iya lang, wala siya tanong doktor, mo to isa kamali niya. Second, nastorya siya na yulat niya 2 weeks bago siya niya doktor. So, mo to second niya na mali. Okay, na ang first niya na mali, katong nainom siya amoxicillin. Second niya na mali, nag-inom siya, naghulat siya og 2 weeks bago siya niya doktor, ninanluya na siya. Karon, nangutan ako ginsa man ni mo ni samad. Ana siya na gitanggalan daw niya gutong mata, gikusi daw niya para matanggal tong mata. Moto ang iyang ikatulong mali. Okay, so unsang natabo? Pagtanaw na ko sa iyang samad, dako pa sa kumo, diri dapit sa tiyan. Okay, pula kaayo siya. Unya, pagunit nimo niya sa iyang samad, halos di na nimo siya magunitan. Excuse me. Sa kasakit sa iyahang samad. Anak ko sa iyaha, kailangan nato ni siya abrihan. Kay kabalog yun ko, sure yun ko, na naa siya'y nana sa sulod. Okay? So, kung insa man tong wala ka balo, kung nagnana na gani na yung samad, dili na siya mo epekto ang antibiotic kay ang kuan sa lawas, i-block off na niya ang katong hugaw o katong bakterya. So, katong namula na area, katong pula na area na nay yellow sa tunga, dili maka-penetrate kaayo ang tambal. Mao na siyang kung magtanaw ang surgeon ana, manggigil na mi, ganahan na kay mi mga tol na mong kamot. Gusto na namo na sa busluton. So dili na siya mo epekto ang tambal ana. Labaw na ang kadaghanon sa nana, mas daghan pa kaysa atong pula. Okay, makita niyo itong pula sa iyang daplin, di ba? Makita niyo yung pula. Tapos naa siya yellow sa tunga. Kung tanaw ninyo ang yellow sa tunga, mas dako pa sa pula sa daplin. Or kapareha sila kadakon. Pag tanaw na sa doktor, maglaway na ng doktor, gusto na ng surgeon na, buslutan na nato ni karon. Lami na kayo ni buslutan ba? Pero lang, naatay, siyempre, dili man ni charity,
naibayad ang surgeon, di ba? So, mo tong ngayon saya. Ma'am, kailangan nato ni siya buslutan. Asap ni siya kay imong lawas, nagluyan na. Anak ko saya na pero mag-charge man ko kay operation mangyapon ni siya. Ano siya kay sa doc. Pwede ba diri ba sa clinic or diri sa hospital? Anak ko na depende sa imo kung gusto ka sa hospital. Diretso na tag opera dito. Kato siya magstay pa kag mga siguro 7 days. Kay kailangan mo na siya tambal sa suwero diri sa IV ba? Sa tuwang dextrose ba? Kung diri ka sa clinic, abrihan lagi na ko siya, pero kailangan nato siya obserbahan. Kay kung dili, muadto gyapon ka sa hospital. So, ang storya gyapon ana is gasto gyapon, ang kwarta gyapon, okay? So, makasabot man mi na doktor na dili tanang tao makaproduce og mga dagko kay kwarta, di ba? Mao ganing na ako diri sa doktor sa kanginan para tabangan ako guide na ko sa katao o makamong mga listeners or diri sa Facebook na para dili ta maabot og katong ingadto gay na kailangan na siya og hospital. Kato kay tulo man og katong tulo ka mali niya gibuhat, di ba? Itong istorya na ko ganina kung naminaw mo. Karon, niya na siya sa kuha na, Dok, kung pwede, dili lang sa ta sa klinik. Anak ko, sige, buhato na to. So, pag abri na ko, buta na ko anesthesia. Okay? So, ang anesthesia na, pareha sa tambal, dili na kayo modulot. Okay? So, imagine, ibuta na ko anesthesia dili sa daplin, dili magigusto nga, magbutang na. Katong pula na area, dili kayo ito mag-penetrate ang anesthesia. So, nasa sakit gamay. Pero, mas mawala ang sakit kaysa compared atong walay anesthesia. Kung kasabot man mo. Excuse me. Karon, pagkakuha na ako, pagka-abri na nako, gabrihan na nako siya, kag anesthesia. Dito na lang gawas ang kondensada. Wala na siya kondensada sa sulod. Nanggawas na tutanan. Nana dito, pasintabi lang sa nangainom. Nagkakaon na. Kay medyo medical man ta. Medical oriented man ta. So, nanggawas tanan dito ang iyang nana. Sa kadaghan sa iyang nana, napuno tong isa ka murag bowl. Namo dito sa clinic. So, anak ko, duda giguani ba? Pangit yun kayong dagan ani. So, anak ko siya, obserbahan yun nato ni siya mga at least 1 week. Pero, kaning days na patog 1 week, tanaw ni mo kung ikaw nagluya ba ka, na mas samot kaluya, tanawon ka sa imo mga watchers, kung naghilanat ba ka, nagsuka-suka, or ang katong samad mismo ni samot. Tanawon gito nila, tanawon po nila ang imuhang well-being. Okay, kung nagbagsak ang imong lawas or nagsamot ang iyang kasakit, diretso gin mo sa ospital, di naman makulat og 1 week. So niya na siya na, sige Dok, himuna muna. So ipakita na ko unsaon pagdressing, itudluan mo gyud ako na siya unsaon pagdressing, labaw na katong mga gipa-obrihan ako ba. Excuse me. Mag-inom sa kog tubig kadali lang. Karon, pag tudlo na nako, so niuli na siya, gitagaan akong tambal. Ikambyo na akong tambal kay kabulok ko na nag-abuse na siya ng amoxicillin. So dili na siya matablan og amoxicillin, no? Tapos karon, after siguro give or take 1 week or mga 5 days mga ana, balik sila sa kuha. Ang naong niya, pagsulod pa lang niya, dili gid siya kasing luya sa katong wala na ko sa gioperahan, pero pareha gyapon medyo gyapon siya ba, luya gyapon yung naong ba. So makaingyud ko na kuan na lahi gid kay siguro ning kuan ani sa madani. So gitan-aw nako. Clarification lang ha. Ang surgeon ang dapat mo buslot atong samad. Dili gyud ang tao, walay i-explain na ako na kay ngano. Ang surgeon manggod na sila'y technique
nami technique na i-minimize namo ang bakterya na mosulod dito sa yung samad. Kani man kung mga katong dili kayo medically oriented na tao, first and foremost, wala sila nag-gloves. Kung naghugas man sila kamot, wala sila nag-gloves. Kaya ang bakterya, ang kagaw, nana sa ato mga kuko, nana sa ato mga singit-singit sa kamot, maski gikan kag hugas ana. Naman ay mabilin, dili mo na 100%. Kita ba mo ng safeguard na advertisement? Di ba nakita ninyo 99.9% of germs, di ba? Nakita mo na 99. Aso dito itong 0.1. Di man sila Ginoo, di man ta Ginoo, di man ta kabalo na 100% ito paghugas nimo natanggal to tanan. So mo to sila nagbutan sila 99.9%. Kay pwede man sila kasuhan kung ana di man 100% unya ning kag 100%. Oh, so niya sila 99.9. So inga na advertisement ha. So karon kung katong normal na tao dili doktor, buslutan to niya ang iyang sariling samad gamit ang kamot, gamit ang needle na dili gikuan, mas dako ang tsansa na mosulod ang bag-ong kagaw gikan sa inyong kamot or katong needle na inyong gisulod ninyo dito sa naanay kagaw daan. So imbis na isa lang kabuk type of kagaw, na po siya bagong type of kagaw gisulod niyo dito. So mo na to siya ang rason ngano delikado pag kamo lang. Okay, so kato akong gusto inumduman ninyo ha. So kung namoy mga matagtiki, ayaw hintaon ninyo attempt na kamo magbuslot. Okay, kung mabuslot sa iya, maayo. Ayun lang ikuan. Kung dili sa mabuslot ato magdoktor. Tapos karon pag abrin ako, balik na ta sa storya kay naimura tag lolo ni daddy ani nagstorya og kana ganing lagyo na kay mga storya ani mo tag lagyo. So, balik sa ta sa storya. Shout out day kay Jan Padillo. Good morning, Jan. Kay Tita Agna Valencia Lampli. Good morning. Kay Ma'am Flor de Lisa Mandirable Lazo. Good morning. Kay Mary Ann Gake Dakibi. Good morning. Good morning po sa inyo. Kamo itong perminting nagapaminaw sa kuha diri. Salamat yung kay ko. So, balik na sa storya. So, pag abri na ko usab, itanaw mo na ko yung dressing. Dito na. Daghan gyapon kayong nana sulod. Murag yun siya kondensada. Wag yun siya natalab sa tambal. So, unsang pasabot na. Nami ginatawag na methicillin resistant Staphylococcus aureus or MRSA, ang tawag na niya, dako kay posibilidad na katong kagaw na to siya, mao na siya ang ginaingon namo na multi-drug resistant na kagaw. So, unsa pasabutan na? Sa tungod sa sige niya inom og amoxicillin or unsa pa to kaya ang inom? Katong kagawa to, super bacteria nang itatawag ana niya. Unsa lang yung pagkabalo na super bacteria na siya? Kay 1 week nako, di ba, gabriyan ako, gitanggal ako to yang nana. Gitagaan ako siya bagong tambal. After 1 week, murag yapon siya kondensada sa sulod. Pag abri nako, nag-awas-awas yapon sa kadaghan. Misking dako na kayong buslot. Unya, iyang samad, mura na siya namatay na isda. Dili presko na isda, namatay na isda. Dili presko na isda. Or kanang karne na dili presko. Kana siya. Dako kayong posibilidad na super bacteria na siya. So, unsa man ang super bacteria? Nagkalat-kalat na sa whole world. Sa ato ang United States, sa ato ang mga first world countries, second world, labaw na third world, na nag-self-medicate na tao. Muna nagkabuang na ning mga doctors kay dili na namo maunsa og katong mga barato na tambal dito na mi sa mga mahal na tambal nya man yung pasyente nun sa man doktora ni dili man kabalo mo tambal di man mo talab yang tambal kaning mga ubo dili matalab mo man na siya ang cause ana katong mga tao na gipanghatag ang tambal sa mga dili dapat tambalan or katong mga nag-alaga sa mga manok, sa mga baka, sa mga kambing, gitagaan nila og amoxicillin.
So diya na nagsugod ang superbacteria. Okay, so reminder lang di ay kay ninyo na kong manghod diri na naday public advisory sa mga tigpaminaw na amping sa baha o possible landslide. So kung kinsa man tong naadiya sa kusog kay mga ulan-ulan karon, labaw na sa mga atong kabukiran, kusog kayong ulan-ulan, ingat mo sa mga landslide. So nagani warning sa inyo, dagan dahil mo dito sa palayo diha kay ang landslides, imagine ninyo yuta na siya na murag tubig. Kung imagine matabunan ka to, di nakakahinga, unya bugat pagid siya. Kung imagine mo isa ka excavator na yuta dampak sa imong tibok lawas, kalihok pa baka ana. So inga na ang landslides ha. Pag mayon sila kuan ana, kuan gyud. Paminaw gid mo ha, mayon sila awa sa mo diri. Para lang na sa inyong pamilya, ayaw yung taon mo pagkaigulo. Okay, so good morning kay Tata Rabi Esco. Kay Merly Javier, good morning sa inyo. Kay Glory Arzaga Cagape from Davao de Oro, good morning. From Maparat, Compostela. Kay Evelyn Apale Bayukot, good morning sa inyo. Okay, Juda Natividad, maayong maulanon sa mga buntag, doktor. Maayo pong maulanon sa inyo. Si keep safe mo diya tanan. So, balik na dito sa storya. Ano na ko siya, ma'am. Kailangan na ninyo wato sa ospital. So, yan yung ang dagan sa ospital ha. Operahanan mo. Kaning operation, dili na siya magmubo og 40,000 kung wala kay PhilHealth. Kaya nga no, sa OR pa lang, OR fee, that is 40,000 na siya, OR use. Minimum na siya. Kaya naman na siya yung mga OR lights, mga nurses na ano siya dito. Muna siya nga nakadagko sa private. So, kung mga ka sa charging, mahal ba sa charging doc? Mahal kay narito mga electrocautery, narito ang mga bed na gipalit nila, tag 1 million man na siya, 1 million po ng ilaw, 1 million po ng electrocautery, katong tigsunog ba sa mga samad. Mga tahi, mga saksyon, basta daghan kay gamit na diya sa ospital na kailan bawion. Mo na siya, ang minimum ana is 40 good. So kung yan na pa lang, na-shock na ka sa unsa na lang kayang bayad dito sa everyday na admission, na 7 days man na siya dapat admission. Kaya nga no, minimum of 7 days na siya. Kailangan man siya butangan og tambal diri sa IV, sa tuwang dextrose. So, ako na kayang gasto no. Wala pa siya nakabayad sa kuha, wala pa siya kabayad sa ubang doktor. So, naluya na siya. Ano siya, dok, saan mo na mo ni? Anak ko na ay kabalaka. At mo sa SPMC. Mo ganin ang rason na nana sa public. No. At mo rito, kunya, ipakita na yung samad. Plus kaning letter na ako. Kay kaning namatay duty na as a doctor, makita butag way na ang patient mo at na siya kaayuhan. Dili mo tamag kung wala siya ipambayad, di din mo alagaan, pasyente. Na to siya, niyan ako na ato mo sa SPMC, ato mo dito. Kunya, i-text ko kung unsa man ang ilang balita. Karon niya naman sila na dok, ikuan man wala man gidawat, kaya wala man kaila. Anak ko na, mauna ni ron. Kaya kung dili gani ka naghingalo, kasi siyempre, daghan man kayo nagtao diya, pasyente diya sa SPMC. Asopton po nimo na sila na napod na sila yung mga triage. Unsa pa sabot ang triage? Kung kisa man tong naghingalo or kaya pa madala, sila ang unahon. Kato mga nagatingdog pa, na naapoy mga slight lang, gamay lang ang problem, dili kaya na sila kay daghan magkaya yung pasyente diya. Imagine, more than, siguro na sila diya, 200,000 per day. I'm not sure. Kay wala man ko diya good every day. Basta, kaya ginan siya na dili sa mukha to diri kay anak ko na pangitaan lang siguro ninyo na paagi na makakita ninyo na namoy so nag-mention ko pangalan dito na doktor, ambot lang kung nadawat sila kay nag-okay, thank you lang man. Wala na ko'y balita sa iya pagkahuman. Pero ang moral sa story na to,
Ayaw hintawon, number 1, pag inom og sarili ninyong tambal, wala mo nag-atos doktor. Kay imbis na naglikay-likay mo dito sa doktor na ang PF sa doktor ba sa check-up, mahal man gina miski na 50 pesos na may ingana na doktor. Private. Pero dili ako. Dili na ako 50 pesos. Basig mamali mo ha. Dili ako ang 50 pesos sa doktor ha. So, naman na sila. Pero dito mo mamalit sa ilang mga butika nila. Mo ng style nila. Libre lagi lang check-up or 50 pesos. Pero dito mo palit sa ilang butika. Kanya-kanya man ang style. Good. Ay mo kanya. Ay mo kasailoso dia. Good. Kung yan na ginang style nila, edi, mura ilang style. Dito mo kayo na. Pero, ang bottom line na is, kailangan ninyo madog doktor. Kay imbis na katong sugod pa lang niya, makadala unta to, wala, karon maabot na siya dito sa Kalbaryo na mo kwanta. Pero sa karon, mag-break lang sa ta kay sa atong mga words from sponsor. Mo ni si Dr. Kagapi, doktor sa kahanginan. Ay muntag sa aton sa inyo tanan balik sa ta diri sa atong doktor sa kahanginan. Second half na to ni sa atong basketball play. So, joke lang. Doktor sa kahanginan ni. Ang number sa mong kwan sa doktor sa kahanginan is 0991-215-3123 kung kisa man tong gusto mag-text or magpa-shoutout lang good. Usabon lang ako 0991-215-3123. So, ang clinic na ako diri sa UM Multitest. Ang kuan nato, UM Multitest Bangoy Street na siya, formerly Ponciano Street kung katong mga kinaraan. Kung asa man dapit na sa UM na Bolton. So, ang kuan ako, clinic na ako is na diri sa may Monday to Saturday. Monday to Saturday na siya. 7 a.m. to 12 noon. Half day lang ko ana kay magpapira ko sa hapon or unsa pa akong buhaton na. Basta dili ko ganahan magtrabaho whole day kay maniguang dalian na unya mao magyapon kay pag mangulat ko alas 5 mga butanan. So imagine na ingana nagulat ko 1 to 5 alas 5 nangabot mga tao. So pasensyahay lang na di ko ganahan mo trabaho mga ingana 7 to 12 tama na sa ko pasensyahay lang kanang mga lagyo gid kayo. Mag-text lang mo sa akong secretary kung mabot mo. So, ang number kay 0995-221-8007. Mo nang number sa akong sekretarya o sabon lang ako. 0995-221-8007. So, mag-text mo sa kwadaan kay usahay man good na ako yung operation na nasa buntag pod. So, basig mo pa, sayang na inyong mga pamasahe, nalagyo pagigkay mo, mag-text sa mo daan sa iya. Okay, so, sige lang, magano man ko na 7 to 12 lagi, pero kung tanaw na ako na medyo dagan-dagan pa, mo extend man, tag oras, mga 1:30 siguro, mangyana, basta 7 to 12 lang yun ko. Pero kaning every Wednesday, 9 to 12 ko, kay naman tayo radyo, 8 to 9 man siya. Okay, so, mauna to ang give back na community ba? Or ginaingon nila na serbisyong pang tao. So, sa katawhan day, serbisyong katawhan. So, pasensyaya kung Bisaya. Wag yun, bakikaw yun. So, good morning dire kay watching here from Bunawan, Mike Cañedo. Good morning sa imo, sir. Davao City, more power to your radio program. Salamat kay sir sa imo ang mga shout out o good morning. Kay Sir Sir ba ni? Or babae? Del Castillo Salud, good morning po. Kay Erlinda Cadcedeño Reyes, good morning po sa inyo. Good morning, Doc, and good morning, Lady Margaret. Mauna siya kong iksoon, pangalan Lady Margaret Kagapi. Mauna siya kong editor or director. Siya na natanan. Pati po ng translate sa mga text messages. So, speaking of text messages, ito bago na ako itong mga old text. Gikan diri kay January 9 man siya kung natubag na ako ni 3292-74 taga Matanaw. Lagyo pa kay ka sir.
Doc, good morning. Pwede ba mag-inom ng ferrous sulfate kung mubo ang blood, hemoglobin? Tama ka, sir? Pwede na siya. Once a day lang na nimo, pero ang side effect ana niya is magkuan. Masakit imong kuto-kuto. Nayuban na magkalibanga unya green ang hugaw. Paggawas green, matingala mo unsa man ni green man ni tungod na sa imong ferrous sulfate. So depende mo gud na sa ngano mubo imong hemoglobin. Kung nakay active bleeding sa lawas, ayaw mo inom og ferrous sulfate. Kay kana siya, pwede man gud na siya musamot ang inyong bleeding, pero depende lagi na tanawon sa doktor na siya yung mga blood test ana. So, kung sa daw tambal halang sa tiil mura o gibutangan og sili. Kung ang halang sa imong tiil na siya tungod sa imong pagdugo, most probably hinay gamay na kay imong hemoglobin. Ang tambalan na kay blood transfusion, or kung na kay stroke, vitamin B, polynerve na siya. 1,000 mg na po na uban na basta vitamin B. Kana inyong imnon. So, unsang pasabot sa active bleeding, kanang gadugo ba siya, kanang perminti siya gadugo, wa siya gaundang. So, mo nang pasabot ang active bleeding. Okay? So, nadiri gikan kay 2677, babae from Panabo. Good morning, Doc. Makaanak ba bang babae nga dunay PCOS? Unsa day ang PCOS, Doc? So, ang PCOS mong good is ang kuna na niya, acronym na siya for polycystic ovarian syndrome. So, nana siya hormonal imbalance sa babae na tungod sa imong ovary na imong hormones na siya i-produce na chemicals, kambyo na niya ang imong lawas, either over na siya dito sa imong estrogen or progesterone. Basta estrogen na siya permanente, dili ta kabalo, pero basta over na siya, kaila na siya changes sa imong lawas. Ang changes sa imong lawas, mutaas ang imong body fat, labaw na sa areas na dili siya kailangan, labaw na diri sa mga likod. Excuse me. Sa imong central adiposity diri sa imong lawas, sa imong tiyan, pwede pod ka magka-hirsutism. Unsa man na masabutan ng hirsutism? Ang hormones nimo mas taas ang androgen kanang sa lalaki na hormones. Pwede man na ang lalaki man gud o babae, difference na sila og hormones na ginabuhat. Karon tungod sa PCOS, itaas tong murag sa lalaki na hormones dapat sa babae. Nalibog ba mo? Nalibog pud ko sa akong istorya, wala po ko sabot. Pero ang pasabutan na mustache mo, unsa na imo ang magtubuan kag mga mustache, tubuhan kag mga balahibo na dapat dili tubuan. So mga na kuan gyud ta. So kuan day, good morning kay Karim Sobong, kay Bong. Salamat sa imong stars katong last week man to, no? Last week ba to siya nag-stars ako. Salamat kayo kay ikaw gyud ang nagahatag sa kog stars. Nya maulo po ko sa imo kay di man kailangan stars karon lang din So naghatag ka og stars last week og nahatag ko ka karon daghanay din mo kwarta Bong So good morning po sa imo. Malamig no umaga gyud. Kay Ma'am Judith Gabaton Dizon, good morning po. Tanaw sa FB. Shout out here sa Barangay 28C. So, wala pa daw siya kapalit sa iyang radyo. Sa ilang ma'am, paminaw lang diri sa FB. Pero, kung gusto ka maglaba-laba, pero niya, wait, tanaw-tanaw sa FB. Excuse me. Palit na lang radyo, tagpila na, 200 pesos, so siguro na. Good morning, stay safe and dry everyone. Muna ang ingon sa kuwang asawa, Francesca Nunez Cagape. Psychiatrist na siya, ayaw na siya i-message kay daga na kay. So, okay, so nariri kay Manang Lily. Good morning, Doc Choi and Dingding. Muna siya ang akong sister. Manang Lily, kamusta naman mo? Good morning sa inyo.
Nadiri kay Ma'am Racel Garbo. Good morning. Good morning po, Ma'am. So, usapon na to, ang PCOS, Ma'am. Balik na sa PCOS. Nalayo na sa Pugostorya. Magka hirsutism ka. So, pasabutan na. Katong, kung nakay male hormones, kung imagine nimo na nakay male hormones, sobra-sobra yung hormones, dili ka magkaanak-anak. Kay, siyempre, maglisod magkaanak-anak. Tungod ang imong hormones dili siya pang katong pang-anak. Okay? So kailangan nimo kung ano nimo nakay bungot og balahibo day sa Bisaya ba. So imong taba dili gwapo sa area sa to, kung katong sobra na si syndrome na gyud mismo. Pero katong bago pa lang, payat pa siya, wala siya dili gid siya makaanak yapon ang PCOS. Okay? So kailangan na ninyo pills. Tagaan mo pills sa OB. Pangayo mo kung PCOS ang diagnosis, kay i-treatment mo anak niya, hantod sa maayo mo, mabalik inyong hormones na level, tapos dito na mo magkaanak. So mo na siya ang isa pod ka rason nga ang katong OB gusto ka papayaton. Kay kanang hormones magud na gikan man na sa taba. Okay? So kung kato siya mag-produce og taba, ang taba pod mag-produce atong hormones. So libog siya ng storya. Pero ang ginatawagan na sa mga doctors, vicious cycle. So dili lang nato siya ma-explain kay tarong sa imo, pero unta nakasabot ka pag naay PCOS, naa siya epekto sa imong lawas na ngano dili ka magkaanak. Okay? So babae na naay PCOS, babae lang gyud ang naay PCOS kay babae lang man naay ovary. Okay? So okay, mo na sa polycystic ovarian syndrome na ginaingon. So dili mo magkaanak. Mao nang dapat mo mo sa OB. So, nadirigikan kay 4681, 71 years old, babae, from Catalonan Grande. Dok, ask lang ko, sa po yun? Nganong bisag magtulon og laway, murag matuk-an ko. Walay hangin mo sulod, walay ko'y goiter, nagpa-check up ko, salamat. So, ang pag-check up sa imo, ma'am, asa ka ni adto? Ang pangutanan nako is ang best gid ana kung airway mong problem. 71 years old. Moadto ka na sa ENT. Okay, sa ENT ba, mga ear, nose, throat na surgeons na sila. Kaya nga nana sila scope. Silipon tong imong tutunlan. Excuse me lang kay manginom sa tubig, katul na. So, nana sila scope, laryngoscope ang tawag na, or direct bronchoscopy or laryngoscopy. Silipon na nila. Pag silip nila dito sa clinic lang na siya, tanaw nila kung normal ba imong vocal cords, o imong vocal folds, normal ba yung agyanan sa pagkaon. Pag normal ganito, dito na sila moingon na basig kailangan nimo katong neurologist kay na-stroke ka. Pero ang best gidana niya is adto mo sa ENT. Okay? Pag ingana gani maglisod kag tulon og laway, dako ang posibilidad na naa kay either mechanical katong naay bukol sa sulod, sa tilaok, or sa imbako palayo, na stroke ka. Katong neurological ng giningon. Mao na siya ang katong imuang esophagus or katong agihanan sa pagkaon, dili kay sa mulihok tungod kay na stroke ba or naatoy na buhat sa imo na 71 years old ta, wala ta kabalo na unsa to siya. So kung wala kay goiter, nagpa-check up ka, most probably dito ka sa general practitioner nagpa-check up or IM. Wala ko kabalo, ma'am. Pero unta, na okay ka na karon kay January 19 pa man So unta lang, nag-guide ta ka kung asa ka madto, ENT ka madto. Okay? Naman ni sa Davao, Catalonan Grande. Ato mo kay Dr. Kalimot ko sa pangalan. Dagan mong good sila. Pero di lang ako mention para di sila masuko tanan. Okay? Basta ENT. Pinakaduolin yung ENT. Ato mo. Okay? So, napit sa may Alexian Brothers na ENT diha.
napo diya sa harap sa dabudok, napo ENT diya. Kato sila mong duha, mga maayo to sila. Di lang ko mo mention sila kay basig mangluod sila sa kuha. mga mga busing to nako. Okay? So mga maayo to sila. Okay? So astagikan. Diri kay texter na 8192 male 70 years old agdaw. Unsang cause sa taas og PSA ug unsa itambal niini tag paminaw Romy from Agnaw. May buntag sa imo Romy unta na madunggan nimo ni kay dugay naman ka nag-text sa kuha pero kung nagpaminaw gyapon ka karon makuha na ko unsa nimong pasabot. Kanimo ko na atong ginaingon na blood test PSA prostate specific antigen na siya, acronym na siya sa PSA as a prostate specific antigen. Sa pasabot ana niya. So kaning prostate specific antigen gikan na siya sa imong prostata. Mao na siya ang dako kayong dako kayo siya na tawag ani kaning dagimo og pagpampaddanlog sa imong agyanan sa kinatao. Gikan na dala siya sa tunga sa imong pantog ug sa imong kinatao nana sa agihanan diya nana sa urethra ang tawag ana niya pero nana siya sa tunga na naay prostate na ginaingon. So imagine na lang na nakay pantog paadto sa imong kinatao. Naa diha prostate ang ginaingon o prostata. Kana siya mudako na siya pag musugod na og katigulang ang isa ka lalaki. Dili na siya related sa ginainom. Dili na siya related sa ginatambal. Dili po na siya related sa ginakaon. So, maski na smoking, dili na siya related. Wala, mudako lang yun na sa iya. Karon, pag mutaas ang PSA, kay mama na siyang i-test sa doktor kung labaw na 40 years old and above. Pag mutaas ang PSA, dako kay posibilidad kung more than 1,000 ang iyang katas-on. Simba ko palayo ha, wa ko na yun sa imo sir na Romy na ikaw ni. Pag more than 1,000 ang katas-on sa imong PSA, prostate cancer siya. Kuha ni mo. Pero kung dili more than nga na kataas ang imong PSA, excuse me, kay mainom na sad ko. Patanaw dahil ng doktor. Kaya yung nga na gani, ni-action na siya. Actionay na siya na naay ni gahi to imo ang prostate. Na nasabtan nimo Sir Ronnie, kung nasabtan nimo, ang pasabot na ako adto na mo sa doktor kay pa-ultrasound mo, tan-awon nito ang itsura sa imong prostata. Kung naglahi itong itsura nito, mo suggest na gyud ang doktor sa inyo na labaw nagtaas kag PSA, biopsy, way tambal ana. Way tambal sa cancer ha, walay oral na tambal sa cancer. Kinsa man tong naminaw, way oral tambal. So wala na ko niingon ng kanang mga herbal diha. Pero kung sila na mag herbal ka kay nakay cancer, sa karon pa wala gyud nahitabo na nga na natambalan. Okay? Basig natambalan to sila kay dito sila cancer. Naingnan lang na cancer pero di ay natambal to sila kay mali di ang diagnosis. Pero kung cancer gyud ang diagnosis na laban nag-biopsy ang sa doktor, way tambal ana, way oral ana ha. Mo nang nagkabuang na may istorya sa mga pasyente, ma'am, paupira gyud mo kay sayo pa kay mo niya doktor. Sir, ato pa mo doktor na kaningani. Kay dili man tanan madala sa opera. Labaw nag stage 4. Ikaw naman ay 1 2 3 4 na stage. Depende na siya sa kasayo sa niyatong pasyente sa doktor. Labaw na kaning cancer na aggressive. Pag ato sa doktor, 1 year lang or 6 months lang,
Stage 4 na siya. Nainga na cancer. Dagan man nagklaseng cancer. Dili mo na siya isa lang kabuk klaseng cancer. Dagan na siya. For example, excuse me, sa tuang breast, sa tuong tutoy, naay breast cancer ng lalaki ha, kung isa tong wala kabalo, naay breast cancer ng lalaki ha. So atong tutoy, naay daghan klaseng cancer na. Naay aggressive, naay dili aggressive. So depende na sa biopsy. Pag tanaw sa biopsy na aggressive siya, less than 6 months, stage 4 na kaana. So ang pagsabutan sa doktor, saan ako pag-operahan na nagkalat naman sa lungs, nagkalat na sa liver, nagkalat na sa bones. Na, paano ko yung mayon na? Saan ako? Unsa Ginoo, tanggalon ang lungs, ang liver, ang bones, ang breast, mabuhi ang tawa na, dili na siya mabuhi. Okay, so unta nasabtan nimo sa Romy na pagtaas ang PSA ato dayon ka sa doktor. Nadri kay 1664 Bago Oshiro Tugbok. Good morning, Doc. Ug ako magboss, murag tay sa kanding akong hugaw. Okay, sir, nako ingon sa inyo. Kung dugay na kay kaani na naghinay-hinay o kagamay ang imong hugaw, mas gumayo na mapagtanaw mo sa doktor, pakuuton ang inyong lubot dito sa klinik. Kay kung ang doktor na dili makuot sa inyong lubot, dili na siya maayo na doktor. Kailangan siya kuuton ng lubot kay ngano daghan isa ka cause ana, isa ka hinungdan anang gagmay ay mong tae, maggagnay mong hugaw kasi sabi na sa naging kaon. Cancer na siya. Simba ko palayo ako na ingon, pero kailangan nimo madus doktor. Mo nang asap na siya, labaw na kaning mura nagkanding ang imong hugaw. Nang dekoy mong tiyan, usahay maglisod na ka og libang kay kanay nga na nagbara na sa sulod. So unsang tanan nimo sa doktor, kuuton nimong lubot sa klinik. Pag naa siya nakunutan nito, naa sa istorya ang sunod. Isa na dito ang CT scan o ang colonoscopy. Okay, so colonoscopy, unsa man na siya, silipon ng lubot gamit ang scope. So gastroenterologist ang kabuhatan na. Kung daghan na kay information na murag nalibog ka, ang pinaka first yun mong buhaton ato gigag doktor, labaw nag surgeon, ato kag surgeon. Wa ko ningon na ako ang surgeon. Basta na ay surgeon dia, labaw na kung naglisod ka kwarta, SPMC ka diretso. Kay pag ingana gani asap na siya, ha? Sir, taga-Tugbok, kung naminaw ka karon unta na kadungog ka sa kong istorya, ayaw in taon, pagdugay-dugay. Good morning kay Alma Ray, akong bayaw. Good morning, Alma. Kumusta diya sa Tagum? Kuan man na siya sa Tagum. Medtech na siya diya. Siya apod ang murag sa ganito siya, radio, nuclear, nuke na medtech. Di ko sure sa to siya. Basta ano na siya dito. Maayo na siya. Okay? Nuke medtech. Nuke medtech. Okay nga na. So, good morning kay Agri tayo. Good morning, Sad. Nadiri, normal ra ba ihi katulo sa kadlawon pero kusog mo inom og tubig? Kung katulo ka mangi Sir Agri tayo or Ma'am Agri tayo, kung katulo ka na lalaki ka mangi katulo sa tubig, mamata ka sa gabi, labaw na kaning kadlawon para lang mangihi 3 or more, dako posibilidad na dako na imong prostate. Wala, dili na siya cancer, wala pa na yung na cancer, pero dako na yung prostate. Pwede na siya maayog tambal. So kaning mga tambal na ginayon ako, mo na siya mga alfususin, mga tamsulusin, finasteride, mo na sila. Ino na si mo once a day lang na siya sa gabi. Pero dapat na ninyo matos doktor kay na siya side effect. Ang isa ka side effect ana is kasing-kasing. Mababa ang inyong BP, napoy uban allergic ana, napoy uban himatayon, simba ko palayo. So dili lang kamukamo mag-inom ana. Basta kung ingani ninyong na
batian, magmata mo sa gabi, kutay, natulog mo. Papo na yung tulog. Katulogin mo or more, mga mata sa gabi. Dapat na siya kapaon sa surgeon dito sa clinic. Kung dako ba siya or smooth siya or giring-giring sa sulod. Dito na siya ingon sa doktor na kailangan tambal ni ngani or kailangan mo siya i-ultrasound. Pero mao na siya ang first sign na dako na kay mong prostate or prostata. Excuse me. So, agree tayo kung naminaw ka, unta ingato mato ka doktor. Okay? So, nadiri kay 2905 Digos, babae 62 years old. Unsay hinungdan aning jaundice matakdan ko hepatitis. Panagsaraman ko mukaon og restaurant. May ingon nako kaning jaundice tungod kuno sobrang kaon sa carrots, kalabasa, papaya, patatas, kamote. Tinuod ba ni? Please advise what to do. Thanks. 2905 kung naminaw ka karon kay January 18 pa man ka nag-text. 62 years old babae. Dili na siya jaundice kung tawag ana kung nagkaon ka carrots, kalabasa, papaya, patatas, kamote. Dili na siya jaundice ang tawag ana. Mo na siyang carotene based na nagyelo lang ka tungod sa iyang pero lahi ang pagyelo nimo. Dili ang jaundice. Ang jaundice lahi gid siya. Dili gid mismo sa imuang kalimutaw o kaning imuang puti sa mata. O ilalom sa imong dila, yellow siya, orange. Jaundice ang tawag ana. Dili na siya katong gikaon ka og mga carrots, kalibasa, papaya, patatas, kamote. Dili na siya nakalimot ko sa exact term ana niya pero tungod na siya katong yellow sa fruits or sa vegetables niya tulang sa imong lawas. Nitaas siya pero dili na jaundice. Ang jaundice kay nagbara ang imong liver o ang imuhang agihanan sa apdo. Labaw na dito ka sa may naa siya bukol dito dapit. Kay unsa man pagkabal sa doktor, dili siya nagasakit, mo yelo lang kagalit. Either nana siya dito sa hepatitis, test man sa doktor, or dito sa sa naibato na nagkuan. Ang hepatitis man good, matakod na siya sa pwede na siya nikaon ka sa kutsara. Nagpasapasahan na yung kutsara na nilaway ba? O katong ikaon kag street foods pero ang tuslob nimo, second tuslob nimo, ikaon nimo. Unya gituslob sa nimo balik sa sauce, kaon sa kabalik. Mao na siya ang ginaingon sa tao na second dipping ang ginaingon. Okay, double dipping. Okay, mo na siyang Amerikano na double dipping. So sa karon, nagkuan lang sa ta, nanatas diri sa atong end sa atong program. Next Wednesday na sa ta mong storya. Salamat kay sa inyong mga text ug sa mga messaging. Ayaw ka balaka kay matubagan ako na sa sunod. Sa next Wednesday na sa ta. So may muntag sa inyo tanan, mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.